Subay sa pagpalam sa pakisusi sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo sa posibleng rason sa grabeng pagbaha sa usa ka dapit sa barangay Banilad sa niaging buwan, gitumbok sa pangu sa Committee on Infrastructure Cebu City Councilor Jerry Guardo nga adunay usa ka sapa sa maong dapit nga murag kanal na lang kagamay tungod sa gitukod nga mga residential houses. Obviously, klaro kayo na napapas gid ang ato ang sapa diha, nahimo na lang kanal. So, unsaan pa na pag-accommodate sa large volume of water, di ba? Bunay, kung dili na ma-accommodate o culvert na lang nabilin diha, mo resulta ginaari yun ang tubig magpundos dalan, magbaha. Tungod ni ining mga balaya nga nitabon sa Sangli Creek, wala na'y kaagian ang tubig uwan nga naggikan sa sapa sa barangay Apas, hinungdan nga mo backflow ang tubig padulong sa kadalanan sa barangay Banilad. Plano nga magpahigayon og imbestigasyon ng opisina ni Guardo aron matumbok kung pilagyod ka mga panimalay o ang iligal nga nitukod og struktura sa Sangli Creek. We'll conduct a thorough investigation and then determine kung pila kabok mga balay nga na-encounter diha sa ato ang mga sapa. Then kung may bawaan na namo, then we will notify them of their violations for the illegal construction sa ilang mga structures. Samtang gidugang panigwardo nga iyang gipatawag sa usa ka meeting ang mga private land developers ug management sa Maria Luisa Subdivision, University of Cebu Banilad Campus, Sunny Hill Subdivision ug uban pang mga dagkong establishmento sa maong dapit aron sa pag-assess kung compliant pa ba sila sa Cebu City Ordinance No. 2103 o ang Rainwater Catchment Ordinance. Sigon pa sa konsehal nga naghimo na siya og team nga gilangkuban sa Cebu City Planning and Development Office, Office of the Building Official, Gubat sa Baha Task Force ug Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office aron mulihok sa maong problema. I have also scheduled to invite for a meeting ang developer and management of the Maria Luisa Subdivision, ang UC Talamban, ang Sunny Hills, no? Especially those mga developers sa upland ba, to assess and evaluate ang ilang compliance sa Rainwater Catchment Ordinance. If ang ilang gitukod, gibuild nila nga mga detention pond o retention tank are sufficient pa ba siya, no? So if not, then the group will recommend for the construction of another detention pond. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.